unsay pa yung ni Kristo bago siya mikayab og langit sa iyang mga paan, sa iyang mga tinunan. Diba 12 man to sila. Ang isa dito na protestante si Judas. Muna ang mga patron sa protestante si Judas. Ano man kay kinaiya man sa ni Judas ang protesta. So mo na katong mga nagprotesta sa simbahang Katolika, patron la si Judas karon. Ang pahimangno ni Kristo sa iyang mga apostol una moabot ang panahon ay mga bini nga mga propeta. Ay mga bini nga magtutudlo, magbitbi sa iyang ngalan, magwali may tumag sa iyang ngalan, itudlo gamito ng iyang ngalan, magayog mga masakiton. Kanya pagkauman pero ingon si Kristo wa ko makailang ila, muna ingon Kristo pagbantay mo. So mo na ang mga apostol ipadala ni Kristo sa tibuok kalibutan with the warning nga bantayan nimo ang mga tawhan at puro pud ni gabit og ngalan, but pasabot puro pud gakudlo sa iyang gitawag og pulong. So nasi pahimangno nga isang iyo ang maayong balita, ikaduha na pud si warning nga bantayan tong mga mining nga mga propeta o mining nga mga magtutudlo. So ibig sabihin nagtudlo sila. Nagtudlo tong mga disipulo. Atong apostoles yung ilang mga disipulo, siyempre kay mo minisugo ni Kristo itudlo ang tanan nga akong isugo ninyo. Panlakaw mo sa kalibutan. Kaya ligod na butang diha kayo niya diha. Panglakaw kamo. Pag-imo mo mga ginunaan. Nya. So gikan sa mga disipulo sa ato kaya karon sa itong buhaton sa mga anang sama sa inyo ha unsay dapat itudlo. Ang pinakadapat buhaton pinakauna kinahanglan kamo subject sa iglesia ang gitukod ni Kristo kay mo man lang iyang gisugo o man sila ang gisugo. Kay sumala pa ni San Pablo Roma Catholicis bersikulo 14 hangtod 15 walay matudlo nga ebanghelyo kung walay magtutudlo nga gipadala. O kanang mga magtutudlo nga gipadala gikan gid kang Kristo kay bisan gani ang mga apostol gipadala na gyud ng Kristo niya ang mga apostol pod nagpadala pod sa ilahang mga disipulo. So buti pasabot ang unbroken sending of preacher or tawag ini mga teacher magsukod gid kang Kristo mismo. So buti pasabot ang gitulo ni Kristo discipleship. Siyempre, yung discipleship lagi mga teacher. Kaya dili man na mahimong disciple kung wala teacher. So ang problema ana nag-angkon-angkon nga we are disciples, yung problema wa tay teacher. Ano sa tanahin mga disciples tanyo wa tay teacher? Imposible man nga ang libro na disciple. Pag yung disciple na ginay teacher. So ang simbahang Katolika kung tan-awon kini mo ang mga apostol na sila mga disipulo. Tao ang naidisipulo dili ang libro mo naidisipulo. Kaya uban man gud sir, nahitabo man gud tungod kay nagbasa ng Biblia disciple na sila dili. Tapos sila abot ana nagbasa ka lang disciple ka na. Ana di ay. Kung sa gyud ay meaning sa paan sir? Sa day meaning dito sa disciple. Ang term nga disciple, ang buti pasabot, number 1 is learner. Learner siya. Disciple gud siya. So learner, ang buti pasabot tinudluan, dapat siyang tudluan. Ikaduha receiver. Receiver of information. Convert siya. Yes, ang katong tawag ng mga di-Katoliko, dapat converted siya. So ang buti pasabot from the time of the apostles, para dili masipyat ang giingon ni Kristo, naagid siya kanang unbroken succession gikan sa mga gisugo ni Kristo hangtod sa mga disipulo hangtod karon. Kay ingon gud si Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kung mingon kag kanunay, walay gutlo sa segundo, minuto, aw oras, adlaw, bulan, semana, tuig nga mohunong ang Kristo pag-uban. So buti pasabot, so unsa katuyuan sa Diyos nga Amahan diya sa John 3:16. Salvation. Aron ta maluwas mo na kung si bisan kinsang tao nga dili mo tuo kang Kristo ug mopasakop sa iglesia ng gitungod ni Kristo, madisgrasya gud. San Juan kapitulo 15 bersikulo 6. Si bisan kinsa nga dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sangaputlong ibalibag malaya hangtod di dauban. Kandidato kas daog wala ka ning iglesia.